Wang, kining kuan ba? Kining English. Galabad-labad ra man ni sa mga Pilipino. Sobra ra kay sila ka-bright mo. Mo? Anong kaingon man ka? Labad kayo. Na yung mga words na to nga may atong gamit isa isa ra laras-laras na ila pang utro-utrohon sa ilaha, lahi ila. Mo? Sugar cane, tubo. Anya? Pipe, tubo. Unya, interest, tubo. Mo? Unya, profit, tubo. Sa baka na, ah, oy, kalapad pa kayo. Tubo ra man na sila tanan. Gali. Eh, English, sobraan ka ba yung mga English ba? Sobraan Oh, God. ka bright. Filipino, ganahan ko sa Filipino ba? Kay tubo, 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 tubo. Pero sa kaya mo na sa bread. Pareha sa bread. English sa pan, bread. English sa tulay, Tulay. Bread. English sa kana, mag-ana ta ba? Bread. Bread.